Good news para na pudi sa mga tao nga angay makahibalo og makadungog bahin sa pulong. So, ang tao karon maglisod sila unsa bagyod ang tinuod para sa ilahang kaugalingon nga maablihan ang ilang hunahuna para dili sila malipat o musimang sa dalan nga ilahang pagatuuhan. So ang angay nilang pagatuuhan, so mo kini unsaon nila pagdisiplina sa ilang kaugalingon. Then avoid nila o likayan nila ang pagbuhat sa dautan. Mao rin gyud na siya ang wala pa nila masabtan sa ilang kaugalingon aron makahibalo sila unsa bagayod ang paglakaw sa insakto nga dalan. So kini hatagan nako og mga panabot lamang bahin diha sa sinulat dili na ako pero sa sinulat ni Juan sa kapitulo 1 bersikulo 1. So diha pa lamang ato natong pagasaysayan kung unsa bagayod ang pagsabot sa tao para sa ilaha. Ang sa ako mo kini akong gihatag nga pagsabot gikan kini sa ako. So kung imo siyang basahon nga ang pulong sa sinugdanan pa lamang ang pulong uban na sa Dios ug ang pulong Dios mo na nilahang patuhop silang hunahuna. So kung mo laktod ka pa lamang paingon dito sa 14 nga bersikulo ug ang pulong nahimong tao. So kanang ilahang gingon ug ang pulong nahimong tao. So remember mo ni hinumduman lang nila ni o pahinumdum lang sa ila nga kini siya nga pulong importante gid ni nga masabtan sa tao kay dako man ni siya og impact sa imong kaugalingon aron makasabot gyud ka sa sinugdanan pa lamang ang pulong nan naguban na sa Ginoo nga ang iyahang hatag sa mga propeta gikan kang propeta Abraham, propeta Moises, si propeta Jeremiah, si propeta Ezekiel, kang propeta Isaiah. So kana sila nga mga propeta gihisgutan kini sa Ginoo. So ang pulong uban na sa Dios. So ang pangalan nga Dios mo po ni siya diha sa gisangpit sa pulong kang propeta Moises nga sa Hebreo lang ta aron mahibaw-an nila nga kanang giingog Yahshua o sa ilahang ginasulat sa ilahang kaugalingon Yahushua. So kana siya una nga sabton kang propeta Moises na i-translate nako sa insakto. Ang Yahshua ang ilang gitranslate sa ila na dili na sa ako gitawag nila og Joshua. Kung mabasa nila diha kang prophet Moises sa sinulat niya nga naa si Joshua. So dito sa original is Yahshua. So ang Ginoo ang naghatag di ana nga kanang meaning kahulugan nga ang Yahshua ang Dios maoy manluluwas. So ang Ginoo maoy manluluwas. So mo na siya ang gihatag diha paghubad sa sinulat ni Prophet Moises. So diha na siya nga magkalambigit sa giingon pagsalin o paghubad niini sa pulong nga gikan didto gibalhin sa laing pinulungan. So muna siya careful lang yun kay kung dito nimo tan-awon sa imong kaugalingon nga gihawiran, so wala gyud kay makita, wala kay mabasa. So muna siya ang diferensya kay ang Yahshua muna siya ang muna ang pangalan sa Ginoo. Ang Shua is kaluwasan. So siya rin ang kaluwasan. Dito pa lamang kang Prophet Moises gisulti na ang ngalan, wala pa matao ang bata. Muna siya. Pag-abot kang propeta Isaiah nga naghisgot siya bahin niini bisan man sa pagkatao paingon sa kamatayon. So mo gina siya ang pinakaimportante. Ug nay usa ka babayi manamkon. So
kini siya usa ka putli nga babae o berhen. Nay usa ka babae manamkon og bata og siya paganganlan og Emmanuel. Mo na ang ilahang problema na pod. Unsaon nila pagkuha og ay kanang pagsabot niya na ang Emmanuel gihubad nila ang Dios uban kaniya. So expected na siya nga ang Dios naguban kaniya. So kung giingon pa dito na nay usa ka bata matawo og siya paganganlan. So dito pa lang kang Prophet Moises gihatag na ang ngalan nga Yahshua. So kay mao man si gihubad nila nga Joshua, muna si Joshua nga gitugutan niya sa iyang kang Prophet Moises nga siya ang magdala dito sa yuta nga gisaan. So kada siya nga gidala ang katawhan sa Dios nga ingon ang ngalan nga iyang gihatag aron magpaila ug magpatimaan sa mga tao nga iyang katawhan nga ang Dios mo'y manluluwas. Mao po na ang kinahanglan nga importante nga sabton sa tao nga mga pamulong. Kaysa gingon dito nga nay usa ka bata og pagatawgon nga siya. Pagatawgon, pagapanganlan. So gihatag ang pangalan nga ang Dios mo'y gamhanan. So mo nang wala nila makuha po na nga panabot. Unless sa ilang kaugalingon, wala gid nila masabtan. So kana siya pinaka-importante na siya. Unsa ba gayud? Ang maayong buhaton sa tao kay tungod wala nila makita kinsa ba gayud ang muluwas kanila. So muna siya kay diha na dayon kun kana pa lamang makuha na nila og didto na dayon nga ang Dios og ang tao ang Dios nag-uban sa tao. So kini importante gid ni nga mahibaw-an sa mga tao nga kulang sa kahibalo ug kulang sa pagsabot nini. Kay ang pulong uban sa Dios. Muna siya gingon, ang pulong uban sa Dios mo to siyang gipamulong nga ang usa ka bata mataw. So gipamulong uban sa Dios. O kini nahimo namang tao. Muning kini nga bata gipanganlan og Yahshua o ang ilang pinulungan Jesus. So mo na siya ang pinaka-importante. Jesus nga pinili sa Dios. Mo nang gitawag nilang Hesus Kristo. So ang Dios mo'y mangluluwas og kana gipili sa Dios. So importante na siya nga masabtan sa tao. Kay ang ilang gingon nga moabot ang bag-ong Jerusalem. So ang bagong Jerusalem kay diha man ang templo sa Dios. Mao po na ang ilahang sabta makuha nga masabtan. Ang gingon sa Ginoo nga ang Jerusalem nga gikan sa langit mo ng bag-ong Jerusalem nga ninaog. So si Kristo mao na siya ang New Jerusalem o templo sa Dios. So naay upat ka portion o paril. Ang matag paril niini tagtulo ka pultahan. So naa siya 12 ka pultahan o gate. Kana nagpasabot kana siya 12 ka tribo o kaliwat ni Israel sa iyahang banay. So sa matagsa-tagsa ka mga pultahan nini muna ang matagsa-tagsa sa kaliwat ni Israel. So unsaon man nila pagkahibalo bahin ni ana sa mga tao nga wala nila masuta unsa insakto. Diha nimo masabtan unsa ang insakto nga kaluwasan para sa imong kaugalingon. Kay gipangita sa tao ang kaluwasan. Mao kanang giingon nga sa diha nga si Kristo niatubang sa mga parisiyo, mga pari o parisiyo nga nagingon guba kining templo og sa tulo ka adlaw pagatukuron ko. So sa tulo ka adlaw pagatukuron niya
Munang kinahanglan masabtan, munang bag-ong Jerusalem nga ginaog gikan sa langit. So, creation ang ngalan sa Ginoo kung ilan ang kuan og base og panabot para sa ilang kaugalingon, kinahanglan matungkad ug matukib nila unsa ang insakto. Og sa diha nga kini niabot ang panahon nga siya nagampo si Kristo, nagampo sa Amahan. Itugot kining kupa. So, ang kini nga pasabot, ang dugo mao kanang giingon diha sa kang prophet Isaiah nga sa chapter 53 nga tungod nga gihimo siyang halad sa atubangan sa mga makasasala nga sama siya sa karniro ug kini nalipay siya kay siya gibanhaw sa Ginoo. Munang naa dito sa kang propeta Isaiah. So mao na ang nahitabo. Ang Ginoo man ang mutukod, dili tao ang mutukod. Ang templo o puloy-anan o simbahan o church o iglesia mao ang lawas sa tao. So kanang nga mga pulong nagkalain-lain na siya og mga sinultian. So dili man pareha mo nang sila mismo sa ilang kaugalingon dili nila mahibaw-an unsa ba gyud ni Latin, Binisaya, Tagalog, English o unsa pa na ang ilahang paggagamiton. So ang pangutana, nasabtan ba nila kana nga mga pulong? Muna ang problema sa tao. Munang dili nila gakasulbad. Munang daghang mga nagtukod sa ilang kaugalingon ug ang ilang panabot sukwahi kayo sa didto sa pulong nga insakto. Ang pulong insakto apan ang paghubad sa tao diha na wa magkadimao. So unsaon man pud nila pagsuta nini? Mao kana ang importante, ang makahatag og katin-awan sa imong kaugalingon mao ang espiritu sa kamatuoran. Mao ang balaang espiritu o Holy Spirit. So mo nang gingon, the truth will set you free. So ang kamatuoran sumahimo kang gawas nun tungod sa kamatuoran. So mo nang dili nila masabtan. So mahibaw-an nimo kini nga mga tao nga nagabuhat sa ilang kaugalingon. I'm not judging them. Ang ako lang is gi-clarify lang nako kung kinsa na ang nagabuhat niya na. So you are pointing that person is the word. So kana nagpoint ka nga tao kanang iyang yung pangalan. So naam yung mga tao nga dili nila na madawat sa ilahang kaugalingon nga sila ra man gyapon ang nagpadayag ni ana sa ilahang kaugalingon mismo sa imong atubangan o kitungod mao kana ang naa sa ilahang pagsabot. So dili man nimo sila mabasol sa ilahang kaugalingon kay tungod sila ang nagbuhat sa ilang dalan. Kaya ang Ginoo na ay dalan. Mo nang gingon, prepare the way of the Lord. So kinahanglan nga imong pangandaman ang dalan sa Ginoo. So unsaon man mo na siya kinahanglan nga giingon nga pagandaman nimo ang dalan sa Ginoo paghinulsol. Biyai ang imong mga sala. O pagsunod niini mo na ang dalan sa Ginoo. Prepare the way of the Lord mo na ang iyahang mga kasuguan, iyahang instruction o lagda para sa imong kaugalingon nga siya muduol sa imo. Mo na ang gingon nga nganong magpaabot ng ka sa Ginoo nga wa ka makasabot o makahibalo unsa ang pag-andam sa dalan para sa Ginoo diha sa imong kaugalingon. So kanang gingon nga nganong naay purpose niya na kanang siyahang pagkamatay o pagkabanhaw ni Kristo. So kana siya is binuhat na siya, creation na siya sa Ginoo. Gihulman niya diha sa tiyan ni Mariam o Maria. So kana importante pud na masabtan nganong si Kristo nagingon nga dili ka pwede manapaw kung ikaw ni biya ka sa imong asawa o bana. So mismo si Kristo nagpahimang no gihapon niya na kay daghan ang mga pakyas gayud niya na
Anong nag-ingon si Kristo nga kamo magasimba sa espiritu ug kamatuoran kay ang Dios espiritu. Nganong kana nga mga pamulong dili na nila ma-connect, dili nila ma-assemble sa ilahang kaugalingon. So muna siya magka-error sa ila ng kaugalingon, magkabangi sa ilahang kaugalingon nga pagsabot. Ang Ginoo ug ang creation sa Ginoo, ang creation sa Ginoo muna siyang giingon ni diha sa Ginoo kang propeta Isaiah nga nganong magabuhat man mo sa akong puloy-anan nga ang langit mo akong trono ug ang tumbanan mao ang yuta. Unsa bang balay nga inyohang akong papahulayan, pagapuyan. So mo nang wala nila makuha pod nga panabot. So importante yun na siya nga makakita sila unsa ba ang kahayag, unsa ba ang kamatuoran. Pero once nga naa ka diha sa Ginoo, daghan yun, expected na ni siya. Daghang mga tao nga magasulti sa dili mao, sa mga bakak kitungod. Ang bakakon mangita na siyang pamaagi nga pagalinlahon nila ang mga tao usab. So mo ginayahang tactics o strategy o kinaiya nga iyang pagabuhaton para daghan ang ma-struggle ang ilang una-una dili nila masabtan unsa ba gyud ang tinuod. So importante na siya sa tao kay ikaw lamang ang makakita sa dalan sa Ginoo. Kay mao kana ang pinakalisod pangitaon sa tao tungod sa bakak. So importante nga mahibaw-an sa matagsa-tagsa kanila. So unsaon man kanang moingon nga tungod kay giluwas ka bahin sa pagpakamatay ni Kristo, wala siya nagpakamatay, gipatay siya nga ingon nga halad. So expected mo na kay daghan mang mga tao nga mayon anong kikana siya usa na siya nga propesiya sa pagpatay o sa pagbanhaw gipakita sa Ginoo. Mo nang gingon gipakita sa Ginoo nga gipili sa Ginoo nga 12 ka tribo sa banay ni Israel. Gipakita gyud na sa paghitabo niana sa diha nga gipatay si Kristo o gibanhaw si Kristo sa Ginoo. So mo nang pinakalisod o crucial o critical sa ilahang kaugalingon nga dili nila matukib. Kaya ang ngalan sa Ginoo gihatag man. Kung ila po ning kuhaan og panabot, si Kristo nagingon, Amahan, bantayi sila sa imong ngalan nga imong gihatag nga ri kanako, gihinaygay nako na para masabtan yun. So si Kristo nga creation sa Ginoo, simbahan o templo sa Espiritu sa Dios, gipatin-aw na niya aron masabtan gayon. Kay kini ginapasa lamang kini sa mga kaliwat. So ang uban mo man ang uban nga taphaw lamang ug wala nila masabtan unsa ba gyud ang matuod. Sa diha nga madawat nimo, mo gini siya sa diha nga madawat nimo ang balaang espiritu, wala na may magatudlo kanimo nga tao. Kaya ang tao mapakyas lamang sa pagtudlo niini. Apan kung ikaw nakadawat ka sa balaang espiritu, ang balaang espiritu dili na siya gapasagad. Gahatag na siya og tin-aw nga mga pamulong ug panabot gikan gyud kaniya para sa imong kaugalingon kay kanang dalan muuna siya ang dalan nga imong pagasubayon paingon sa pagkatapos sa imong kinabuhi. So kinabuhi sa kalibutanon na may katapusan, mao pud nang wala nila masabtan. So gina-prepare nimo ang imong kaugalingon for the time come. So unsaon man nga masabtan nila kana. Daghan ang moingon maghinulsol apan
mubalik sa pagpakasala. Kawang lamang ang ilahang pagpangayog pasaylo apan mubalik sa pagpakasala. So mismo si Kristo nag-ingon, gipasaylo ikaw ug ayaw na balik sa imong pagpakasala. Lakaw nga magmalinaw. So literal ka na giingon gayon. So kana nga mga pulong nga ilang gigamit gipang-highlight ko lang na sa mga tao nga wala gid nila masuta o masabtan unsa ba ang insakto. So kini hinaot nga kini nga mga pulong nga akong gisaysay makatabang kini sa inyong kaugalingon. Kay walay ikapasigarbo nimo diri sa kalibutan. Kung ikaw hanas o batid apan wala day makaila sa imong Ginoo, mo na siya ang problema sa imong kaugalingon. Mas maayo pa nang tamayon ka sa mga tao o sultian ka sa dili maayo o dautan nga mga pulong apan ang Ginoo nakaila sa imuha ug ikaw nakaila ka sa Ginoo, mas malipay pa ka kaysa unsa ba ng mga tao nga wala ay ikapasigarbo diri sa kalibutan sa atubangan sa Ginoo. Mao gid na siya ang wala nila makita. Unsa man imong ipasigarbo diri sa kalibutan apan sa Ginoo, sama ka lang sa makauulaw sa iyang atubangan. Nga bisan gamay nimo nga sala, makita nimo sa imong kaugalingon. Pag-abot sa pag-atubang nimo sa Ginoo. So kana siya pinaka-importante gid na nga masabtan kanang moingon ang tao nga wala nang balaod, gialis na ang balaod, ang Ginoo wala magilis sa balaod. Apan kini nga mga tao literal gid sa ilang kaugalingon nga nagpasabot nga wala gid nila mailhan ang Ginoo. Kay ang Ginoo gapahinumdom siya nganong ang balaod nga iyang gihatag para sa tao aron makalikay ang tao sa pagpakasala. So hinaot nga kini nga mga pulong makahatag og tin-aw sa inyong hunahuna. Kay kini usa lamang kini kalumalabay nga mga pulong nga akong ipangsulti og kini kun mulungtad kini sa hangtod sa mga mupuli nga mga henerasyon, kini magpabilin kini nga mga pulong sa pagpasabot ni bisan kinsa nga tao nga makasabot ini nga pinulungan